Mubo nga kasaysayan sa simbahan sa proper Tara Foursquare Gospel Church. Niadtong 1973, natukod ang Foursquare Gospel Church of the Philippines sa sitio Minangon, Tara, Mabinay, Negros Oriental. Ang unang mga ministro si Pastor Hermie ug ang iyang asawa nga si Mrs. Linda Cadiz. Nagsugod sa pagpalapnag sa pulong sa Dios ug pagpanguna sa pagsimba sa balay ni Mr. Vicente ug Mrs. Daniela Pancho. Niadto nga panahon, tulo ra ka pamilya ang nagkatigom alang sa pagsimba. Ang mga pamilya ni Brother Democrito Palomar ug Brother Francisco ug Sister Marciana Tabanao. Mapasalamaton kita nga hangtod karon buhi pa si Brother Democrito Palomar ug ang managtiayon nga Tabanao family nga nagpadayon isip buhi nga saksi sa mapainupsanon nga pagsugod sa simbahan. Mitubo ang kongregasyon o pinaagi sa grasya sa Dios, nakapalit sila og yuta alang sa ilang kaugalingong simbahan. Bisan pa nga usa ka kusog nga bagyo ang niguba sa bagong tukod nga simbahan, ang mga miyembro nagpabilin nga lig-on. Nagkatigom sila og misimba sa balay ni Brother Democrito Palomar nga nagpakita sa ilang walay pagduha-duha nga pagtuo ug dedikasyon ngadto sa Dios. Mapasalamaton kita sa Ginoo sa pagpadayon sa pagsimba sa panahon sa kalisod. Pagkahuman sa upat ka tuig sa pagpamuhat, silang Pastor Hermie ug Mrs. Linda Cadiz gibalhin ngadto sa lain nga lugar. Si Pastor Rose Carduna ang mipuli kanila nga matinud-anon nga nangulo sa kongregasyon ug mitabang sa pagtukod sa pag-usab sa simbahan. Ang iyang 5 ka tuig nga pag-alagad nahimong panalangin sa simbahan ug kami mapasalamaton gayud niini. Sunod nga nagministeryo mao si Pastora Huda Abuso nga nagpadayon sa pagpangandam sa baluhaton sa Ginoo. Usab na agian ang simbahan og laing bagyo nga niguba sa ilahang simbahan apan ang ilahang pagtuo nagpabilin nga lig-on. Nagpadayon ang mga serbisyo sa balay ni Marciana Tabanao ug si Pastor Huda ang nag-alagad sulod sa 7 ka mabungahong tuig. Mapasalamaton kita sa Dios alang sa iyang pagtagbo sa mga panginahanglan ug sa kaisog sa iyang katawhan ni adtong mga tuiga. Sa panahon sa pagpamuhat ni Pastor Rosaline Sardan, gihatagan sa Dios ang simbahan og dakong panalangin. Pinaagi sa pagkamaabi-abihon nila ni Mr. Pedrito Barquio ug Mrs. Jetty Caboal nga nagdonar og yuta sa proper Tara Mabinay. Dinhi natukod ang simbahan nga nagbarog hangtod karon. Mapasalamaton kita sa Barquio Caboal nga pamilya sa ilang kaayo ug pagtuman sa tawag sa Dios. Ang adlaw sa pagpasalamat nga orihinal nga gisaulog ni adtong Nobyembre 22 gibalhin ngadto sa Disyembre 22. Silang Pastor Rosaline ug Pastor Rodrigo Sardan matinud-anon nga nag-alagad sulod sa 5 ka tuig ug mapasalamaton kita sa Ginoo alang sa ilang dedikasyon. Miabot ang laing alagad sa Ginoo si Pastor Jonathan Valde ug siya nahimong matinud-anon nga namuhat aron pag-andam sa katawhan sa Dios. Apan si Pastor Jonathan gi-assign og lain nga lugar. Sa panahon nga walay permanente nga ministro ang simbahan, gigamit sa Dios ang mga pastor gikan sa kasikpit nga Foursquare churches aron ipadayon ang buluhaton sa Ginoo. Mapasalamaton kita nila ni Reverend Rubin Quillupi, Pastora Lolita Quillupi, Pastor Marvin Cinco, Pastora Epigenia Acaso, Pastora Rose Acaso ug Pastora Marlene Haom nga nagmatinud-anon nga nagplano ug nagdumala sa mga serbisyo matag Domingo. Ang ilang walay paglangan nga suporta nakatabang sa simbahan nga magpadayon sa ilang misyon. Sa ulahi si Pastora Rose Marie Acaso Quillupi, opisyal nga gitalaga isip ministro sa simbahan, kauban ang iyang bana nga si Pastor Rikim Quillupi. Sila nagministeryo sulod sa kapin-7 ka tuig. Mapasalamaton kita sa Dios sa ilahang mga kinabuhi o sa pagdumala sa pagtubo sa simbahan sa ilang pag-alagad. Niabot si Pastor Josue ug ang iyang asawa
na si Pastora Cherry May Hiwi ang nag-alagad sa simbahan sulod sa 8 ka tuig. Ilalom sa ilang pagdumala, midako pag-ayo ang kongregasyon nga nagdala sa pagpalapad sa building sa simbahan. Mapasalamaton kita sa ilang pagpamuhat alang sa Ginoo ug sa talagsaang pagtubo nga gihatag sa Dios niadto nga panahon. Karon si Pastor Guillermo Hamyo ug Pastora Epigenia Hamyo kauban ang ilang mga anak maoy nangulo sa simbahan. Pinaagi sa ilang pagdumala, nagapadayon ang pagtubo sa kongregasyon. Bisan pa sa pagbungkag sa daang simbahan tungod sa bagyong Odette, gihatagan sa Dios ang kongregasyon ug abilidad nga magtukod og usa ka bag-o ug mas dako nga simbahan. Ang karaang simbahan karon gigamit alang sa Sunday school sa mga bata. Dako ang atong pagpasalamat sa Dios alang sa iyahang walay kinatuban nga pagkamatinud-anon sa pagtagbo sa mga panginahanglan sa iyang mga katawan. Sa daghang katuigan, nagapasalamat kita pag-ayo sa Dios alang sa iyahang daghang panalangin ug pagkamatinud-anon. Gikan sa mapainubsanon nga pagsugod uban ra sa 3 ka pamilya, ang simbahan mitubo pag-ayo. Kini nga pagtubo usa ka pagpamatuod nga ang pagtagbo sa Dios sa dedikasyon sa iyang mga alagad ug walay pagduha-duha nga pagtuo sa kongregasyon. Samtang motanaw kita sa nangagi, napuno kita sa pagpasalamat alang sa daghang mga tawo nga nakatampo sa dako ug bililhon nga buluhaton sa Dios. Gibayaw nato ang Dios sa paggiya kanato sa mga hagit ug kalampusan sa atong Kristohanong kinabuhi. Sa tinuod, ang iyahang grasya maoy nagdala kanato niini nga layo ug nagtan-aw kita nga napuno og kalipay ang atong mga kasing-kasing. Kung giunsa sa Dios paggamit kini nga simbahan aron mahimaya ang iyang ngalan sa umaabot nga mga tuig. Daghang salamat ug happy 31st Thanksgiving and Anniversary Proper Tarap Foursquare Gospel Church. To God be the glory.